Nangandam na ang Kapariang Agustino ug mga ahensya sa gobyerno alang sa umaabot nga fiesta ni Senyor Santo Niño karong Enero. Gamayng kabaguhan sa schedule sa religious activities ipahibaw. Ani ang report ni Nico Sereno. Kapin pa sa duha ka buwan, apan gipangandama na karon palang daan ang mga aktibidad sa Fiesta Senior 2026. Kay gilauman ang pagdagsa sa mga tao sa religious activities nga magsugod Enero 8 hangtod Enero 23 adlaw sa Hubo. Bag-ong ipatuman sa sunod tuig, pagsibog sa schedule sa Walk with Mary inay Biyernes sa dili pang fiesta, himuon kini sa Huwebes Enero 15 ug sugdan sa traslasyon paingon sa Mandawi. Mag-overnight sa Mandawi City ug sa Biyernes laing traslasyon na sab paingon sa Lapu-Lapu City sa Virgen de la Regla nga maka-overnight usab didto. Kadyo kayo ang dili makaduol sa imahe, no? Dagan kayo ang dili makaalok. So that's why we have decided there's nothing wrong with changing the schedule in order to cater to the request of our pilgrims and devotees in the Mandawi side and Lapu-Lapu side. Gipaila-ila usab ang sunod nga ermano ug ermana mayores ang magtiayong Edgar ug Jennifer Sarmiento nga nagpasalamat sa kahigayunan. Sila sab mismo mga deboto ug mapasalamaton sa mga milagrong nadawat gikan sa balaang bata. Samtang gipangandaman sab ang fluvial procession kaabag ang Philippine Coast Guard, Marina, Navy ug uban nga mga ahensya. Ang kapulisan ug city government mihan-ay nasab og security plans. Lakip na taga City Transportation Office kon CCTO sa traffic situation sa maong mga adlaw nga busy kaayo. It's a no parking, strictly no parking. So, kung atong iklam, that defeats the purpose. Kaya naka-obstruct gihapon kini. So, mauna ni emphasize ko na we have two brand new tow trucks. Itong mga measures na atong gibuhat o ipatuman nga atong nabantayan nga walang pusod, ato kanang ipadayon o karon katong uban nga atong kinahanglan i-improve. Samtang gipahibaw sa rektor sa simbahan, taliwa sa linog nga nahitabo karong bag-o, na-inspect na ang tibok compound sa Basilica. Naghangyo usab sila sa National Agency og laing inspection sa building. We asked the structural engineers to inspect. So they have the certification that the Basilica, the Pilgrim Center, and the school is structurally sound. No? We requested NHCP, National Historical Commission, to inspect, and they will be giving the recommendations and their nakita nila assessment. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.